Pahinuon ko ani. Kay atay nag-abot naman ni akong mga labhanan. Mapay mang laba ko, daghan na kayo kong bulingon. Bibe! Oh! Tabangi ko aring labalan. Oh, sige lo. Kay daghan na kayo na atong labhanan. Sige lo, tabangan ta ka lo. Lala ko. Sige. Karon na. Mas on na ne? Oo. Sige. Ato lagi ninyo. Dapat bumbahan eh. Ha? Bumbahan. Sige, bumbay. Ah, ay, lasa. Ah, Ano na natin? pay manglaba ta ani kay sus, Ah, anad ta ani panlaba. apoy kay adlaw karon. Kao na. Bagmay pa akong mga anak. Ako'y tiglaba. Ako'y tighikay. Ako pa'y magligo nila. Ah, kuya po na oy. Oo, pakanon pa na ako sila. Pagkahuman, ilisan. Unya, ihatod pa yun ako sa eskwelahan. Ah, kuya ay. Pag uli na ako, manlaba na po. Ay, sus. Karon, hayahay na kayo ko ba? Oh, yahay mo lagi. Naong sige mga bana ba? Hayahay na ko, okay. Nagko na mo, mama, mga kuan mo, ang mga, iya pong mga ate, nangadagko na, munang hayahay na ko, Wala kay, po ka, pahuway. ako lang yan po tiglaba. Ah! Grabe, Oo. pahuway po oy. Tama na ni bibi, Ano eh? ugma na lang ni. Ah, sige. Kay, ay may manubahin nung tagsaging, kay araw na tayo kamirinda. Gani no. Kung magkakwarta pa ta. Oh, oh, ibalin ko na eh. Oh, ibaligya. Ato mang konsumuhon. Ala, inay. Ibaligya ni mo kaya magkakwarta ta. Ah, Galing ah. oh, sige, tama na ni. Meanwhile, Tara lo. Asan na mo ato lo? Dito, oh, itagin ni sundang. Ano mo? Ah, ino oy. Sige, kay aron mura kag si Magellan. Oh, kana. Tara, tara. Mura kag si Magellan ana. Ala, ina pud ani lo oy. Dako pud ani. Sige lang. Kay magdamo po kog sungkit kay ato mang Katusok sungkiton. pa ta ana. Ha? Tusok. Bantay. Sige, oy. Matusok. Asan ta mo po? Dito, so, unahan. Ah. Oh. Ginagawa mo. Uy, naana mo dahil hinog. Alo. Oh, naana hinog. Ato ning tungkol. Asa man dira? Oh. Ay, sayang na luoy tumbaw na nimo. Tumbaw. Kung ano ba yung tumbahon. Tumba! Ah. Wow! Eh, ngari lang imong samurai. Eh, Lukan mo eh. Hindi ka madlok, no? sige man. Eh, sibog-sibog mo nga to. Lo, lo, Hawa, George. lo, lo, lo. Manok ko na. Tawag kag saging, George. Oh. Okay. Ay, dito. Mama. Nakumbulig, oh. Ah. Ayubi. Eh. Ako, at anak ko, ako Ha? pinili mo. Oh, sige. Dayo nga niyo, George. Oy, ayaw mo. Uy, ko. Ginagawa Ata, uy. Punta ka sa nilo. Ha? Punta ka sa ni. Ako ko. Ah, ganag amigas. Luoy kay Ale, ay ngari lang, be. Kaya to ni... Ikaw, ikaw lagi arsana. Ah. Arsana. Kadaog ka ko, ane? Abot nimo. Ah. Daogon na ni. Uno, dos, ay, cinco. Puyo. Up. Ata, uy. Ah, sit punta ni. Patay tani. Tay tani. Mura ta batusok ana. Buhi hinuunta ani kay naano ta saging. Batusok ta na sunda. Ang way saging ah. Patay. Pas mo. Wala, matay yun dyan. Dapas mo man. Yun. Lo, Bali ni, kay ngit-ngit. gani no. Hapon naman, tiulan naman pod. Gani. Mo taligsan ni John. Uy, Way man na ayo. Oh, Kuray mo dagan ba tulan. Idala na balay. Di, di na. Ah! Eh, Daghan ang kapin. tagukon pa man eh. Bagto, wa na ni tagok, ah, mahinog na ni siya. Kaon na ta. Ah, daghan kayo amigas. Nagkagumigas. Oh, daghan kayo. Di man na. Tapos. Di man na umigas, kuha man ni sum. Sum. Eh. Ayaw ni, si Pion kay. Kayo. Di, ang delikado. Ha? Delikado na. Nasundang. Hait kayo. May ni si Pion kay aron daw ang hinog. Kill. Pero delikado lagi kayo sundang. Yun lang. Kapit na mauman ro. Kapit na mauman ro. Kapit na. Ay, Na. salamat. Huwag ka na dyan taon niya. Ako sa ipahinggon. Ay, sir. Wa ra ba kay ngipon? Ay! Tara na isa oh. Namahinog. Wa ra ba kay ngipon? Niya, unsa na yung pagkadulot og dili pahinggon. Tara hinog oh. Pahinggon gud usa. Kani oh, hinog man eh. Pwede mo kaunta. Wow! Ako na to. Lawa. Ay, salamat. Hoy, ako ang damay. Ako ang damay. Oh, Ako ang damay. mantikaan. Ay, napadamay. Thank Di you ba ah. na, hinog yun. Hinog ang damay ay. Hinog ang damay. Tulo ta. Ta. Oh.